Alang sa pagpangandam sa luwas nga pagbalik abri sa face-to-face classes, probinsya nakigtambayayong sa programa karon sa Galingpook Foundation ug UNICEF. Sayro nato ang kinatibuk-ang detalye gikan ni Lady Mary Luya. Probinsya sa Zamboanga del Norte usa sa mga probinsya nga katambayayong karon sa Galingpook ug UNICEF alang sa luwas nga pagbalik ug abri sa klase. Aron matutukan ang luwas nga pagbalik ug abri sa klase sa mga tulunghaan, katambayayong sa probinsyal nga kagamhanan sa Zamboanga del Norte ang UNICEF o Galingpook Foundation kon GPF sa pagpangandam kauban ang laing pang local government units ug partner stakeholders. Kalambigit ni ini gipahigayon ang duha ka adlaw nga in-person training workshop on Module 1, Risk-Informed Planning for the Safe Resumption of In-Person Learning kaniadtong Marso 17 hanto 18, 2022 sa Top Plaza Hotel ning Dakbayan sa Dipolog. Gitambungan ang maong kalihukan sa pipila ka LGU, Safe Schools Reopening kon SSR team gikan sa probinsya, lungsod sa Siyayan ug Sindangan, ingon man sa uban pang stakeholders. Usa sa maong tumong niini mao ang pagsabot sa kahimtang sa lokalidad ug ang peligro sa palibot sa pagbalik ug abri sa face-to-face classes sa mga tulunghaan, child development centers o community learning centers sa pilot LGUs. Matod kang Mr. Virgilio Batan Jr., Provincial Schools Division Superintendent, malipayon ang DepEd Zamboanga del Norte nga nahimong recipient sa maong programa. Mipadangat usab siya sa katawhan sa probinsya ilabi na sa mga ginikanan sa iyang mensahe sa paghangyo nga suportahan kini pinaagi sa pagkoordinar sa mga magtutudlo sa matag tulunghaan sanglit naghinay-hinay na karon pag-implementar ang Progressive Limited Face-to-Face. Ang DepEd sa Zamboanga del Norte malipayon nga napilian ang Zamboanga del Norte nga recipient ani nga programa nga Safe Return of the Opening of School, knowing nga mao ni gid siya ang ato ang mandato karon, no? With mandate of DepEd that eventually we will open, no, Progressive Limited Face-to-Face, and kami malipayon nga sa UNICEF, even sa Galingpook Foundation nga nakitambaya yung nagtabang sa mga eskwelahan nga eventually will incapacitate our stakeholders or education stakeholders para maandam yun ang safety nga pagbalik sa atong mga kabataan sa mga eskwelahan. Then my message, no, to the people of Zamboanga del Norte, especially ang mga ginikanan nga ang ato ang mga eskwelahan na hinahinay na takaron pag-implement sa Progressive Limited Face-to-Face, among mga paghangyo nga mag-coordinate yun ta sa ato ang mga maestro-maestra diha sa kaeskwilahanan kay if possible, no, tanan nga mga bata maghinahinay gid taog adto sa eskwelahan. Base kang Ms. Maria Melisa Tan, Education Unit, UNICEF, tinguha nila nga mahinabi ang kagamhanang probinsyal ingon man ang duha ka munisipalidad sa Siyayan ug Sindangan aron masabutan ang mahitungod sa mahinungdanong programa alang sa UNICEF. Dugang ni Ms. Tan nga nang hinaot sila kauban ang DepEd, DOH ug ban pang ahensya nga maabrihan na ang matag tulunghaan aron makasulod na pagbalik ang mga kabatan-unang magtutungha. Nahisgot sab niya nga ang probinsya kanhi pa nilang ka-partner diin priority area kini sa ilang programa sukad pa ni atong 2019. Nahibaluan nga aduna pa sila'y daghang proyekto ug programa nga ongoing dinhi sa probinsya ingon man sa duha ka lungsod nga nahisgutan. Magandang hapon sa inyong lahat. Meltan po from UNICEF. Nandito po kami ngayon sa Dipolog para kausapin po yung ating provincial government, saka po dalawang munisipyo ng Siayan sa Sindangan, para po pag-usapan natin yung isang programa na napaka-importante po sa UNICEF. Ang gusto po kasi ng UNICEF, kasama ng DepEd, saka ng DOH, at marami pa pong tao, no, at ahensya, ay mabuksan na po natin lahat ng paaralan para makapasok po yung ating mga kabataan, ating mga mag-aaral. So, nandito po tayo nga sa Zamboanga del Norte dahil ang Zamboanga del Norte po ay dati pa nating partner. Priority area po ito ng ating programa, ng ating country program since 2019. And we have a lot of different programs and projects ongoing in Zamboanga del Norte, no?
at yung mga municipalities din na nabanggit ko kanina. Sa laing bahin sama sa UNICEF, nahisgot sab ni Miss Georgina Ann Hernandez Young, GPF Executive Director, nga napili nila ang probinsya nga usa sa mga project sites kauban ang duha ka munisipalidad tungod kay dugay na nilang reliable partners ang maong LGUs. Ilabi na pinaagi sa liderato ni Governor Roberto Uy ug kanhi Dipolog City Mayor Evelyn Tang Uy kinsa usa ka galing puok awardee sa GPF sa ilang revitalization project sa Boulevard kaniadto. Tungod sab sa nakita nila ang madasigong pagpartisipar sa maong LGU sa miaging mga panahon, matud niya maayo kining ehemplo sa uban. Mihatag sab og mensahe si Ms. Young sa tanan nga magkahiusa aron ti unay nagyud maabrihan ang tanang eskwelahan kay daghang kabataan ang nagkinahanglan niini alang sa ilang maayong kaugmaon. Napili namin na isa sa mga project sites para sa safe return to in-person classes ang province of Zamboanga del Norte as well as municipalities of Shayan and Sindangan. Dahil matagal na naming mga reliable partners, no, yung local government units dito, lalong-lalo na through the leadership of Gov. Berto Uy and former Mayor Evelyn Uy, who is also a member of Galing Pook as former awardee dito sa Galing Pook Foundation with the program na yung revitalization project sa Boulevard na napakaganda dito sa Dipolog, isa sa mga favorite places ko dito sa Dipolog. And dahil dito sa mga previous experiences namin na very responsive, very participative, lahat po ng mga kasama natin dito sa local government units, we thought that this is the best place to do consultation with local government units to find best practices and models in having policies, national policies and programs for the safe return to in-person classes. We ask all of you to support the immediate return of our learners to school. Magtulungan po tayo na maging handa yung ating mga eskwelahan at pamayanan para sa pagbubukas ng mga paaralan natin dahil para to sa kapakanan at para to sa kinabukasan ng mga kabataan. Gikan dinhi sa Top Plaza Dipolog City kini si Lady Mariluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.